kusog. Okay? Nayon siya, no? So, ang atong mga tinguha sa kinabuhi, no? Kauban gid ni sa atong pagkatao. Magtinguha manggibtan, no? Apan dili kay kini maoy mumando, no? Kini atong mga tinguha ning pangandoy ato, kinahanglan dili ni moy mumando sa ato ang kinabuhi, no? Sa atong kasing-kasing. May siya nga mao gali niyo siya, guard your desires, no? Bantayi ang imong mga tinguha, no? Kay naman kinahanglan manggod nga si Kristo gyud ang magpabilin nga labaw maoy mumando sa ato ang kinabuhi, no? Dili kay ang atong tinguha moy mumando sa ato ang kinabuhi, no? Gikinahanglan nga ang Dios gyud maoy mo sulod diri sa ato ang kinabuhi, no? Nga kinahanglan gyud nga unsa man itugyan nato itugyan ang tanan natong tinguha ngadto sa Dios ug salig sa iyahang kabubuton. So gikinahanglan nga i-surrender nato ang tanan natong mga tinguha diha sa Dios ug salig sa iyaha. So wala kita laing saligan, no? Sa atong mga pangandoy, sa atong mga tinguha, sa ato ang kinabuhi, mga kaibigan. So gikinahanglan nga bantayan pud nato ang atong mga tinguha sa ato ang kinabuhi. Amen? O ikatulo nag-ingon diri, guard your relationships. No? Bisan dahil sa atong mga higala, bisan sa atong mga makahimamat nga mga tao, no? Or bisan sa atong bana or mabana, no? Kinahanglan dahil nga atong bantayan. Oh, guard your relationships. Kay wala ka kabalo, kay kana imong mabana, mao pud imo muhulog sa imo sa impyerno. O di ba? So, guard your relationships, no? Sa unang Korinto 15:33 sa iyon siya, do not be deceived. Bad company ruins good morals. No, iyon siya, ayaw pagpalimbong. Ang daotang kauban makadaot sa maayong pamatasan. Oh. Duha ka klase ang mutukmod sa imuha sa pagkatao sa mga tao, no? Una, mutukmod sa imo padulong sa pagkamasinugtanon kang Kristo. So, ahamon ka. Ikaduha, naitaw nga mubirani mo ngadto sa salaong padulong sa pagkalaglag. Sumupili ka, no? Pili ang saman kamakauban nimo sa imong kinabuhi nga ay mo tulod kanimo padulong sa pagkamasinugtanon kang Kristo. Okay, so naingon siya nga guard your relationship. Bantayan nato ang atong mga makarelasyon sa ato ang kinabuhi, no? Kini mingon ka nga pagkamasinugtanon kang Kristo, mao ay mutukod sa imo padulong kanang naay tawo nimo nga makarelasyon, naay mo tulod sa imuha sa pagpadulong sa pagkamasinugtanon kang Kristo. Mao ni siya ang tawo nga adunay taas nga kahibalo sa pulong sa Dios. So diha ka mo saman, diha ka muduol, no? Diha ka makikrelasyon nga ng tawhana nga adunay kasinatian sa pulong sa Dios. Nga mao kini magpahait sa imong pagtuo ug modusok kanimo padulong sa pagkamatarong nga kinabuhi. Oh. O kining tao nga mobira kanimo ngadto sa sala o sa pagkalaglag, mao ni tao nga mo kanang musulsul sa imuha. Ikaw manggod gikinahanglan nga magbinantayon ka. Tinuod ni. Nay tao nga kanang kita nimo nga wala gani siya hindi man siya hinimbahon, no? Wala man gani siya nagbaluan sa pulong sa Dios, no? Wala man gani nimo makita kung unsa siya pagkamatinud-anon nga tao. Pero muduol sa imo susulan ka, no? Oh, unsaon man ka kanang hatagan kag kadaot, no? Sigahan, no? Sigahan ang mga butang nga dili maayo nga
So bantayanan ang imuhang mga unsa man mahimamat nga mga tawo. No, bantayanan. No, kay ninyo siya guard your relationship kay kana siya nga mga tawo mo unay mo lusot na imo nga malayo ka o malaglag ka. So ingon siya nga be wise. Bitaw ato nang matgunan kitinuod na mahitabo kita og naay mahitabo ni ana. No? Be wise. Wise ka sa mga tao nga atong mahimamat. No? Because ang tao nga imong gigahinan og panahon, no? Mao na imong gigahinan og panahon karon maka-impluwensya na sa imong kinabuhi kung unsa ka o kung kinsa ka sa imong kinabuhi. No? So, mag-igmat ta sa atong pagkinabuhi. No? Guard your relationships. Ilabi na yun sa ato ang kasing-kasing, na ang atong kasing-kasing manduan ganini sa dautan nga espiritu, no? Sudlan ganini sa mga dili maayo nga mga buhat, no? Naagyoy padungan nga dili pod maayo. So gikinahanglan nga matud pa guard your intake. So atong bantayan kung unsay isulod sa tuang kasing. Tukurin kayo, no? Ikaw pat naigon siya. Guard your thoughts. Guardahan po daw nato ang atong hunahuna. No? Bantayi ang imong mga hunahuna. No? Kaniingon diri sa 2 Corinto 10:5, we take captive every thought to make it obedient to Christ. No, din siya? Gibihag namo ang matag hunahuna aron kini magmasinugtanon kang Kristo. Okay. So kini atong hunahuna, no? Ang sala magsugod sa hunahuna. No, dili. No. O ang matag hunahuna magdala kini og gibug-aton sa kang-asa magibug-aton, no? Sa atong kinabuhi diha kang Kristo. No? So, ayaw itugot o tuguti nga ang mga batak o mga hiwi nga panghuna-huna magpabilin diha kanimo. So, kung kabuluta kana siya dili maayo, ayaw gyud buhata. Dili na kita ko na isulti, no? Kay kini atong kasing-kasing manggod, no? Ilabi na ngayon hahamakin ang lahat para sa usaman, tinitibok ng aking puso. Hahamakin ang lahat. No? Bisan pa ang imuhang pagka-Kristohanon, ang imuhang pagka-Diyos nun, matamakan na. No? Sige, kinahanglan nga, guard your thoughts. No? Kini nga tumuna-huna, nagikinahanglan nga ato gid siyang usaman. Gwardiyahan. Atong bantayan, no? Nga kabaluna ta nga dili na kita siya maayo, ayaw gyud siya og buhata. Kay kung imo na siyang buhaton nga dili na siya maayo, magdala gyud na padulong sa pagpakasala or makasala ka. Ni ana nga mga paagihan. No? Kung sa himuon, ingon diri, nagikinahanglan nga aduna tayo mga pagtangkot. No? Pangayo o kalamdagan sa Ginoo. No? Kung naglibog ka sa imong hunahuna, sa imong gipati, no? Kay sa imong hunahuna mo isulod sa imong kasing-kasing, naglibog ka, pamalandungi ang pulong sa Dios. No? Diyan siya nga pag-ampo o pangayo o kalamdagan ka sa Ginoo, no? Sa Dios, no? Itugyan mo sa Dios, no? Kanang imong mga kabalaka, kanang imong mga kahadlok, no? Kanang imong mga gipangandoy nimo apan sa imong kaugalingon mo ni akong gipangandoy mo na kunti uha pero sumpak sa kabubuton sa Dios, no? Kana siya imo na siya kitugyan o pangayoon nimo nga lamdagan ka sa buhi nga Dios, no? Unsay himuon aron nga malig-on ka
limitasyon sa imuhang kinabuhi, kinahanglan nga magpapuno ta or kinahanglan gyud nga busgon gyud nato ang atong una-una sa pulong sa Dios. No? Busog pa, himsog pa ang atong una-una sa pulong sa Dios. Kaya once himsog siya, once busog siya, once puno siya sa pulong sa Dios, ligon o makagamot kita sunod sa imong kasing-kasing. So dili ka makabuhat o mga dili maayo sa imong hunahuna, gikan sa imong hunahuna. Sumabantay